Minyo ko pag-ayos yung mga pre ba? Dugay daw. Shot abot na kay. Taon na taon nag-shot ba? Oh, it's been a long time na po. Amigo kay munduan oh. Dugay no amigo. Dugay na kayo. Eh palit mo tuba te. Open time lang among shot te ha kanang tingbo nagbayad te. Oh, bayad te ay. Ay, bayad te. Kipaits dire ra mi te, plaster mi dire te. Palig ra mi tuba te ha. Ubog na sa tani. Ana. Bago pa na te? Bago pa ni te. Ako pa. Pa? Di maglay lang og baso pre ha. Ano po na yung inom-inom ba? Magsusulog baso. Isang bira kay mo, may naandan niya. Sige, tira na. Kanina, Paps. Pre, ikaw na ako kay Silver Spito na ako si mo ba? Kanan eh. Close kay mo ba no? Wa dyan mo naglalis sukad ba eh. Wala eh. Mayuan Wala mo mo na. naglalis ani. Bisa kasa may naabot, wa gyud may naglalis. Wala ay. Apa dyan ninyo no? Grabe, takos na mo pre ba? Ana, tiga kapalangga. Go, kuya wa de shot diri no? Pwede open time? Pwede open time ganyan no? Kanang hubog first, pay later man diri ang kanang rules diri ah. Karaang patakaran na diri. Karaang patakaran na. Di shot pa ninyo. Ano? Ako na pa gunner sa imo ha. Oh, kalami. Isip amigo, dugay ng amigo. Ako na pa gunner sa imo ha. Oo. Respeto ay mata diri. Ito ay gani. Iyawan Lima na. ninyo doon no? Go, wala bulutan niya go. Alang gastiyan ba? Ah, mag-amutay ta. Duwagin na din ngagi. Ako dunga kanimi. Oh, palitin pala yung Paps. Palitin, Ah, palitin. Ano may palito na to? ikaw bahala. Basta kay pulutan ha. Ang lami ha. Kanang lami Paris tuba ba? Ako'y bahala, esperto ko sa mga pulutan. Fight naman siguro yung star di pulutan, no? Putik kamay ni mga tawanan ni. Nag-shot-shot day mo, hawak ko nyo giimbita. Pang! At tuon ta mo, bit. Tara, na itong pulutan, gaw! Alam na pulutan no? Fight naman siguro ni. Sige, palit ni mo gaw. Sa man eh. Starbreed. Starbreed, nagpapaan man eh. Lami pulutan na paan pre. Walaan yung paan. Istingi, pagod. Istingi, ituslo sa tuba. Wala ko eh. Awa. Wa pa'y lami. Paan. Piti man di kay naglas na pre. Ilan, tamo. Lami. Lami kay pre. Lagi. Yung combination ba? Sakto. Ang katamis o kahalang nagsagol pre. Mamon mo, lami lagi kayo na. Lami pre no. Wala lami ko dyan pre. Special thing ang muna dari. Tayso pre. Wala gusto Mr. Lim pre. Bitaw. Sir Lim. Oh, tagam ra pud to niya dili na to imbitahon pre. Uy, di man tumuamot pre. Salto magaytong sa to. Kana lang. Salto Kwan, kay sa to eh. Si Marky. Marke pre. Na pasag dito pre kay bago ra to sila nagbulak balik siya kuya pre. Naghigda pa to sa paaron. Hamis si panguya ba to pre? Kamis ha, kamis. Hamis. Mo ganitong pilit kito no. Ipon ko ba eh? Jo, pitik ko tama og sa gulag starbread. Kuya mo tingin ni Mga pre! Uy! Magkamutay biyan yan na, mamunit din ko. Ano na ito mga diri? Huwag mo kag-invite. Grabe nga na. Panimhot pre oy. Dili mo true friend ba? Salbahis kayo mo. Salbahe. Alam nga, naginom-inom ra ka nga kamo, wala ko nyo giimbita. Maamot di ka. Ano man yung di ko maamot? Ito, kape importante man ang amot sa shot. Kung saan di ka mo amot, makulangan na itong ilimnon eh. Omo kamo. Ingon ana din Bastian sa inyong pagka-amigo di ay kailangan kwarta. Yo. Di porkit wala ko'y kwarta, di na ko ninyo amigohon, di na ko ninyo imbitahon. Kailangan 20 na lang wa kay kwarta. Nanganad na ka ba? Anad na mga pre, anad ba? Tirador naman kay kadiri ah. Pero dili man na rason pre, kaya barkada man ko ninyo, dapat imbitahon ko ninyo sa Ay na hirap at pagdrama pre. ginawa. Ay na pagdrama pre. Ay na, di na may madala yung drama-drama. Karaan na na. Kamu ba, wa may mag-ayo nga pagka-amigo ba? Uli na lang ko. Na! Lag na! No. Nag-glitch oh. Lolo. Pilit-pilit din ba para dugay kahawa ba? Palaglag lagi dayon naron nagdahon. Ali dire pre. Naramanday na. Abi po mo ba? Murag tagay sa siguro, kaya murag ikaduhan naman kaning kaupan. Iwapasan na. Grabe naman ka eh. Oh, inom dia. Wala pa man mo nakainom duwa, ano sa akuan naman. Grabe ka salto, gining batani. Human naman may inom kanina. Bago pa ba yan niabot? Dili, awak, ina, pangutan anay mo ba? Pangutan anay mo. Ako yung last ni shot. Dili ako man. Kamo na. Pasa mo inom ni mo. Iwa pa tayo amot. Lakasan ta. Libre mo lagi. Pre,
Kadi lagi ko tigasan nga ganir. Grabe. Ako ray ani siguro nga ganir nakailan mo pre. Mo lagi na. Bantay mo ko pre nga ikaw makakamatay last pre. Ay na. Unsa man ka na pre? Ay no tawag. Imo nga lagi na pre. Unsa mo ka sa mo kun ni kasi siya. What? Pre. Oh. Ikaw naggamit ng baso pre? Oh, ako ang gamit ani pre. Ha? Ako. Ay, kuha na sa baso be. Hugo kay mong baso. Matay arte man kay ka pre. Hugo yun. Dugay naman tanag uban og shot arte man kayo ka. Pag shot na ko ba, na mo mo. Matay pre. Basta man ay mong kwanda pre ginaya po man siguro mo shot pre. Anggol na ko. Mabusog. Dili mahubog. Tanga na. Yawag. Pag-aligner. Imo yung tawanan eh. Shot ako. Oh, ayun na gilanti akong baso kay ako man na dagay mo. Ay, kulipat ba? Nabuong sa man. Klaro kay kinito ko. Ako anong gamay dray mo Hindi lagi. baso. Naunsa man ka pre oy? Kini Ay lagi. kambyo akong baso ba? Pre, Ako lang ini. kini mo pre baho kay dinuguan pre oh. Pre, ako ni pre. Bataan ni. Ako lagi. Bataan man kay kag baso. Kami na ba? Ako wala lagi nang gamay. Ako lagi di lagi pre oy. Eh mo na lang. Ambil lang ako be. Sakita ning gugma. Na. Na. Pre, gibuhat man ako tanan, pre. Kaya man ako tanan, pre. Nga nung inana man ang babae sa kuha, pre. Na, kabuang mauna lagi na ba? Ug makainom na. Magilak-ilak na. Abisat, pre, na dahil yun. Gibuhat na ako tanan, pre. Bay nga nung dali raman siya mo biyak, pre. Eskwela lagi una, pre, kaysa mo relasyon, pre ba? Lo, saan na may kipangyaw-yawan ni pre? Nga na, maguna siya sa mahubog, mabroken ba? Isa din una mo gasto sa first date, pre. Laki. Basta pantog na ni Bia, pre, gawa ko pang gasto. Na, maod ay. Bakit yung gibiyaan ka? Magpapasi na siguro ta diri ay samtang mulala pa ni. Kasi magwal ni Dria ba? Maoy ba ni lahi ba ni tawanan ni magmaoy. Nabidili ba ba? La. Kuan tawanan eh. Yati ko yung kuday kayo ay. Ay, sige, kunin sa kwa pre. Magkata na mo pre. Ay, Yung bayan! Gugura waite! Uyapan! magkata mo pre. Ay.